Number one, because we have victory over sin. Ang sala, wa na siya dominion sa ato ah. Of course, naa pa ang presence sa sala, and then one day mawala gyapon ang iyang presence. Pero ang victory is mauni, wa na siya power sa ato ah. Wa na power ang sala nga mudala sa ato sa impyerno. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. What then? Shall we sin because we are not under the law, but under grace? God forbid. Now take note, no, ato makita diri sa verse 14, specifically in the book of Romans chapter 6, that sin shall not have dominion over you. Ang sala, wa na siya dominion, wa na siya domain sa ato ah. Naa pa ang iyang presence, pero ang sala is wa na siya dominion sa ato ah. Di na wa na siya control, wa na siya power sa ato ah. That's why ang Kristohanon is ang sala dili able sa ato ah nga makapadulong.